Balik ta mga kapuso dinhi sa GMA Regional TV Live ning adlaw sa pamuo pasidunggan nato kining mga nagtrabaho in the front lines niining gubat batok sa COVID-19. Karong adlaw makauban nato ang hepe sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction Management Office atong pangumustahon ang ilang tahas nga labing importante gyud ning panahona. Makauban nato karon si Sir Nigel Banyasha. Good morning, Sir Nigel. Good morning, sir. Good morning po mga listener, mga televiewers. Matawag man gyud nato Sir Nigel nga ikaw murag veterano na jud ka ining emergency disaster response, pero unsay kalainan kining atong giatubang karon nga hagit sir sa mga kaniadto na nga mga emergency o mga disaster calamities nga imong narespondian? Sir Nico, ang nakalahi karon kay kitang tanan mga biktima, no? Those who are watching, we're all victims. And we only have one enemy, COVID-19 virus. So it affects everyone. Why gipili? Batag tigulang, pobre man ka badato. No? So mo na ang atong gubat sa dili makita. That's the difference sa kaning disaster. Ang ato sa estilo sa pagigubat, lahi kaysa ordinary. So we must understand our war. Ang atong strategy will be different. Ang atong mga pamaagi, lahi usab. Unsa mga challenges sir nga giatubang ninyo karon sa Lapu-Lapu City Disaster Office? Sa gubat, sir, doon na mga injured, doon ay mga matay. So, apan malipayon ta dinhi sa Lapu-Lapu, nga daghan tag injuries. Ang kamatayon may atong gilikayan. Giyon sa man nato, atong gipahibalo sa katawhan. What is important is we must have a plan, a clear plan on about the crisis. Kaganiha sir, you said about stigma o discrimination, di gyud kalikayan nga doon naglelag mag-positive sa kalugar, ang tibok komunidad na sir ang murag mo discriminate aning tawhana. How do you counter this sir? Kanang massive information dissemination. Nagilo. Ang among formula is crisis, communication, community engagement. The government must tell the people the truth. Pasabto na itong mga tao na again, kitang tanan biktima, kung di ta maghiusa, kitang tanan mga matay. No? So we need your support by, number one, self-discipline. O sa maning self-discipline, kanunay ta magamit og face mask, manglimpyo ta sa kaugalingon, no? Social distance, etc. etc. Ikaduha, kung nasuod na mo sa gitawag namo nga red zone. Sa pananglit ang red zone, ikaw parinti ka or silingan ka, pamilya ka sa nagpositive. Di gihangyo ka na mga ayaw o balhin. Kay dakong chance nga makatakod ka. Kay nag-red zone mo, pasabot na ang virus sa inyong tungod. How is it like also sir, motivating your personnel? Kay understand, challenging masab kay ini panahona alang sa ato mga personnel diha, mga disaster personnel sa city. We are here to serve so that others may live. And only those who have the courage, dedication, and selflessness can do it. And if you join me, good. Kung dili po, mas mayo gihapon. Wala po sanay. Very heroic indeed. Sir, lately you celebrated your 50th birthday layo sa pamilya. Can you share to us this experience, sir? Talagsaon ni nga murag memorable kayo nga birthday nimo karong tuiga. Yeah. Mura pag niabot ako 50. And during the time, doon nami ki-transport nga, I think, 3 ka positive patient. So what I did, I got a lot of cakes. So I brought one of the cakes ngadto sa nagpositive. Now, there are a lot of reasons nga ako to gibuhat. Number one, I'll see to it that my birthday is meaningful. Number two, I want to convey a message to the public, especially katong ito na nagpositive nga area, na we are here to serve. Be calm. Ayaw mo kahadlok. Don't discriminate. Stop the stigma. That's why,
di na ako cake. Ang nagduha ko capacity mo ako gipablow. Mm-mm. And kuan ko, daghang kayo ang ni kuan ako, gibuli ko. Kanong imong ayhop tong imong cake nga, droplets na agyapon. Gina ko, oy, I did not eat the cake. ay ikaduha, gibili na ako sa ilaha. Sila to gipakaon, no? Kaning kuan sir, dramatic pictures nga mo nakita sa imong account sir, makapa-emotional gyud magtan-aw, mga kaubanan nimo, mga personal ninyo nga gusto gyud nga makauban bisan makadyot ang ilang mga anak sir, poston intan og plastic aron lang magakos ang ilang mga bata. As a head sa sa Lapu-Lapu City disaster, it's really devastating. It's really heartbreaking. Nakakita ka katong nagsunod mi ani ni Julian Pongas III alias Berto Makabalik. Ang iyang birthday 22nd, ako 23rd. Ningon siya nako nga, sir, pagkagabi naabot mi mga 10 o'clock mi nahuman sa trabaho. Pag abot nila, wa na siya kaapas sa iyang birthday dinner. So ang iyang kuno anak niyo siya pa, pwede ko pagakos? Yung siya, no, don't do that. Kay di ka palagi sa operation sa positive. Layo or kay sila. Ningon naman ko'y kuan cellophane nga giputos. So, iyang gipost sa asawa niya, wasa kay bawo nga gipost sa asawa. When I got it, akong gigram, ninglan ako, wala akong gipost. A lot of stories na nahitabo sa mua wherein we have a staff na doon na siya almost 2-year-old na bata, mother siya, niya. Kita nimo sakit kay palandungon nga mag-video call na lang sila, mag-anak, no? Anak. Sige sila, bye-bye. And then, ang bata is crying, And then, ingnan na sa enemy, si mommy, nag-vacation, will be home soon. Naay sa uban nga, mga laki. We thought that, men are strong, but they're weak, basta family. To sum this up, sir, unsay fulfillment, sir, nga nahatag nimo kini inyong espesyal nga tahas karong panahon na kalipay nga nahatag ni kanimo, sir? I'm ready to die. Ang inani sa laing pagka, it's a joke, but I'm honest. Kung ma-pin down ko because this is a war, so be it. But we're trying our best nga dili ni matakdan. No? Kay kinsa na lang kuno mo do the dirty job. Yes. Ang among inspiration is kuan na gid. Ganara mo ingon na mo, thank you. And then I receive a lot of texts nga ingon nga, "Oy, I just finished the offering a mass and you're included in my petitions." For us, it's dako na kay na. Ano mga tao pod nga mingon, "Salamat." Kana murabag it's already a laurel on our head. Thank you is the most precious for us. Thank you, sir, for the opportunity. God bless us all. Stay safe. Amping-ampo kanunay. Daghang kayong salamat ang hepe sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction Officer Najel Banasya ug among pagsaludo sa tanan nga mga frontliners nining gubat batok sa COVID-19.